paminosa lagi. Para makasabot ka ba? So kada mga ribulto, ang among purpose ana number 1, syempre kay ang simbahang Katolika man good teacher man good siya. Sige, unsay pangutana? Sige, sir. Sunod pangutana, sir. Sa 10 Commandments. Naalala ko yung nabasa sa 10 Commandments. Pero nganong wala man ninyo gisunod ang 10 Commandments? Kasi nag-ingon nimong anong gisunod. And unsa po nag-imong otoridad nga maingon kang wa na mo gisunod? Bayan sa mga nakita ko sa mga post sa social media, nagdebate ayaw nagbasihin ng post sa social media. Diri ko sa tawag anang imuhang basis ba? Sige, imong basis kana nakaingon ka. Paminosa. Ngano nakaingon ka nga nisupak mi or wa mi mosunod sa 10 Commandments. Remember, ang 10 Commandments, paminosa. Sige. Ang 10 Commandments balaod. Balaod na. Ang responsabling tao nga musultian na nga ikaw ang kasunod kanang responsabling taong gitagaan sa sugo. Kasi man ang implementer ug interpreter sa balaod, di ba? Mura bag kuan ba? Mura bag korte ba? Mura bag Pilipinas, nakanta ko example lang, mura bag Pilipinas ba naati balaod. Kaysa may moingon sa tuwa nga nakasupa ka sa balaod, ordinaryong tao dili. Ang korte mo musulti ikaw nakasupa ka sa balaod, ikaw nakasunod ka sa balaod. So maupod karon. Ang 10 Commandments balaod na, ingon ka, wa mi nagsunod. Kinsa day ka? Unsa di imong otoridad gam ingon wa mi nagsunod? Ikaw bang gitagaan sa sugo aron mi kang wa mi nagsunod? Next question. Wait, sir, wala pa tanong man. Namay ayo lang explanation para bang nasuko ka. Wala. Hong pa to. No. Ayaw ko pisangin lang na nasuko ko. Hong pa to. Wa sa kong bokabularyo, basta makikatuban ko. Ayan, nata sa screen mo tag-amaw. Basta makikatuban ko, paminaw. Basta nakikatubang kog diskusyon, wala sa kong bokabularyong masuko ko. Ayun, kana ang gusto. Mo din ang pinakagusto. O karon sir, sige. Di ba may nabasa man ko sa Biblia, dili ko bulo kung determinio ba to? Kasi basta yung expert sabi, nabasa dito. Yung kanang ba inukit sa amo sa tao, mga ribulto, bawal luhuran, bawal mo larawan, sa taas, sa baba, sa ilalim sa tubig, yuta, butang. Tapos nainabasa na ako dito, si Moses gisugo sa Dios nga maghimo kirubin para i-disenyo nga magatubangay dili para luhuran, dili para apuan. Gipahimo lang didto ka Moses dili para sa tanang tao. Kana lang ang gusto mahibalan nganong naamatay ribulto. Nga ba? Kanang giingon sa balaang kasulatan, paminawas ako. Kanang giingon sa balaang kasulatan nga ayaw pagbuhat, refer na sa mga ribulto sa mga Diyos. Walay labot na ang ribulto sa mga santos. Never nisulti ang Diyos nga ayaw pagbuhat og ribulto sa mga santos. So kanang giingon din nga ayaw pagbuhat og larawan, ayaw pagbuhat og ribulto, refer na sa mga Diyos. Nga naman Isaias 44:17 giilan ng maong mga butang nga ilang Diyos. Ang Katoliko wa may ribultong giilang Diyos. Mag-ampong Katoliko ang manamo. Paminosa. Tubagon ta ka, paminosa. Sige, sir. Dili man moingon ang Katoliko nga amahan namo mipilit ka ng ribulto. Ang among ginasulti kay amahan namo nakas langit, pagdayon ng imong ngalan, umabot ka na mga harian, matuman ang pagbuot ni sa yuta mingon sa langit. So therefore, wala may nagdiyos-diyos sa mga ribulto. Number 2. Umingon ka nga, paminaw. Number 2, katong giingon nimo nga about kang Moses, si Moses lang ang gipahimo. Nganong nihimo si Solomon? Gisugo ba si Solomon paghimo ribulto? Wala eh. Wala gisugo si Solomon nga paghimo ribulto pero naghimo siya daghang mga ribulto gawas atong ribulto ang gipahimo sa kang Moses. Tanawang basahan ko ng 2 Kronikas. Basahan 2 Kronikas. Kunya ang kadagko, paminosa lagi. Para makasabot ka ba? Para makasabot ka. Muta makagngano. Lisod na po kayo nga. Tawag anang nanguta na kagngano. Nya pagkahuman, dili ko nimo pa sa pa-explain. Pa-explain ako. Okay. So, karon sa balaang gitawag og kasulatan, bisan si Moises ang gisugo, pero dili si Moises ang nibuhat. Kay even ang tawag kining larawan si Kerubin, dili si Moses ang nibuhat, kung dili si Bezalel. Nabasa ingon mo na di man ka expert. Si Bezalel ang himo ana. Bisag wa sugo si Bezalel nga magbuhat ka. Karon, si Solomon, ang templo ni Solomon, ang unang templo na ay mga ribulto.
Naguba ang unang templo tungod sa gitawag og Babylonian na tawag ining conquest. After naguba, nagtukod na pud og laing templo, nagbuhat na pud sila. Nasuko ba ang Dios? Wala. So buot ipasabot sa common sense nga tawag ining argumento, pag oras ang Dios magpabuhat og usa ka butang basta dili lang or muoy sa kabutang basta dili lang sinayupon pag ila or ilhon nga Dios. Simple na sa mga Katoliko. Dili mo tawag ining masuko ang Dios naman tungod kay ang mga Katoliko wa man mag-ilis niya. Wa man sa ilisi nga among Dios. Nagpabilin ang pagtuo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga nay usa ka buok Dios, tulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So kada mga ributo ang among purpose ana number 1, syempre kay ang simbahang Katolika man good teacher man gud siya. Ginagamit siya as visual aid. Same kang Kristo magtudlo mo gamit og larawan. Ang simbahang Katolika teacher man gud siya. Ingon ni Kristo nga panlakaw mo tudlo sila. So one way of teaching kanang gitawag og na ay mga ributo. Muna ang katakomba kani adto sa 1st, 2nd ug 3rd century na ay mga larawan. Number 2, remembrance. Ingon pang San Pablo, Hebrew chapter 13 verse 7, hinumdumi ninyo ang inyong mga pangulo kani adto nga nagwali nagkinabuhi og namatay tungod sa awata ang ilang pagtuo. Unya usa sa among remembrance kanang paghimo og tawag ilang mga ributo aron mahinumduman namo ang ilang pagkasantos. Pero whatever namo ilan nga Dios. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Horolanciano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.